Alright, this morning, ito lang i-share gamay ang atong Bible verse of the day. So, atong Bible verse of the day, John 3:15, nga matud pa that whosoever believeth in Him should not perish but have eternal life. So, atong masabtan, nga gikinahanglan gyud sa usa ka tawo nga motuo ni Ginoong Hesus. Unya, ang pagtuo nato diha ni Ginoong Hesus mo'y hinungdan nga di na ta malaglag. Nga ang kanindot ba, walay limit ang gitawag ka na bang pagluwas sa Dios. Walay pinili nga tao nga luwason. Matud pa ang mutuo ngadto kaniya dili gayod malaglag nga pasabot nga gikinahanglan gyud nga motuo ta ni Jesus is nga ingon nga ato gyong maluluwas nya after nga motuo ka kinasing-kasing makabaton ka og eternal life. Wow, kanindot anang eternal life ning kalibutan na dili ta mulungtad. Pero kung nakakipagtuo ni Ginoong Hesus, nabatunan na nimo ang kinabuhing walay katapusan. Salamat.